RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kay, 27 years old, ug may live-in partner. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong regla. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang migamit ko og pills. Ingon ini mga panghitabo. Mag-pills ko? Oh, babe. Aron sa paglikay lang ko? Mamasad niya ako hunahuna, babe. Dili pa mong ta financially stable. Oh, mau gani. Mau ga mas maigid nga managang tagdaan. Sige, babe. Ini ko man sa kong mens, mapalitayan ko og pills. Aron masugdanan akong tumar. Dili pa pagod ay mo matawag nga financially stable? Nga naa naman may trabaho? O, lagi, pero dili enough. Hala no? Mas dako pa magani mo sweldo ni Aaron kay namo ni Jerry. Pero duha na ang among anak. Kaya raman namo. Pero na may mga higayon nga mangutang mo, di ba? Sorry, day ha. Wa ko miingon nga sayop nga mangutang ka kay kugihan baya sad ka mo bayad. Pero nako lang good. Di ko ganahan na mangutang O gusto ko, kung pananglit na naman gani mi baby, gusto na mo silang hatagan o kaharuhay sa pagpuyo. Di ko gusto nga magkalisod-lisod sila. Day kay. Uy, panganak na mo, oy. Naanan mo sustong edad si Aaron, God? Di pa karon ma. Nagtigong pa ming maayo sa Aaron. Uy, kanusa pa man di ay. Ay, gusto naming makakita sa among apo. Kay ikaw rabaya ang among bugtong anak. Puhon, good ma. Maabot ra bitaw mi anak ni Aaron. Ayog dugayan ninyo anak, oy. Kay excited na kaiming makakita sa among apo.
Parehas ka lang imong mama ug akong mama. Sige na sagpaningil og apo. Maulagi. Pero gusto unta ko nga masulot ka, babe. Gusto unta ko nga wauna tay hunaw-naon nga lain. Gusto ko nga mag-enjoy urat ang duha nga kitara. O gusto ko nga magtagbaw urat ta. Magdali, be. Babe. Babe. I love you. I love you too, babe. Labali mo, oh? Oh, babe. Pila na dyan ni kaadlaw ay. Sugad lang atong nag-pills ko. Nakabantay kong magsige naglabad ang akong Uy, dili ka na side effects sa pills ng imong ginom? Haler, hiyang-hiyang masagod ng pills, day. Ang uban, maka-experience gyud og labad sa pagpanlipong. Ang uban manambok man kani, kay magsige magkaon-kaon. Unya, doon na say uban nga magsuka. Mao ba di, day? Mao, kanang gibati ni Moron, normal ra na kung mag-pills ka. Babe, di mo ko ganahan aning pills, uy. Pero may manchod maglabad akong uy. Mao ba? Unsa ka kung di na lang ko mag-pills next month? Ha? Mag-withdrawal method na lang ko takwid. Mas nindot unta kung dili, babe. Pero sige kay maglabad man kang imong back to basic na lang tayo ni. Thank you sa pagsabot, babe. Salamat gid kaayo. Wa na nga imong mens? 2 days na nga wa. So, pwede na di ay? Pwede mo lang? Iyay. Babe, nasud na ko. Unsa? Sugad atong hitabua, permi na kong mag-overthink. OA na kong OA, pero sa tinuod lang, dili pagit ko andam. Dili pa ko andam sa mamahimo niya na kong obligasyon, pananglit kong mamabdos ko. Ilabi na kay mentally, financially, and emotionally unstable pagit ko rong panahon na. Dali kong ma-stress o usahay, makahon-ahon ako bati para sa akong kaugalingon. Unya, Sa akong nabawaan, babe, murag mubo lang kay gayunan nga mamabdos ka. Ilabi na kay nahilabtan ti ka 2 days after gikan sa pagkahunong sa imong mens. Infertile pa kuno ka ana. nag-overthink lang tingali ko, babe. Ayaw ka stress diha sa imong kaugalingon, ha? Okay? Di lagi ka mamabdos. Pero pananglit gani kung naamang gani, wala tayo mahimo.
kaya raman tingali nato nga buhion ang mga bata. Di pa ko andam, babe. Kibaw ko, yatagan lang ka og assurance nga bisag unsay may tabo ni Arko. Dili ti ka pasagdan. Salamat, babe. Nga naman ni. Wa pa gani duha ka semana sukat sa last na kong mens, pero nga nung murag sakit naman akong suso. Musakit raman unta nig padong ako dugon. Oh, ha? Mo ba? Maulaki. Sakit na akong puson, ingon man ang akong suso. Murag sayo pa man kaayo rumapati kog ingon ani. Di pa mangguting mens na ako ron. Yan sa man, magpa-check up ka? Ay lang una, uy. Kay basigwa na ni. Obserbahan lang usap na ako ni babe. Oh, okay babe. Dili ka kamabdos? Ha? Nganong nakaingon man ka? Ingon anak masagod ang symptoms during early stage of pregnancy. Same ra kung padung dugo nimo. Mao ba? Pero mas maayo kung mag-pregnancy test ka aron sure. Pero dili ko sure ha if mo detect ba na siya kay base sa imong gisulti nako, dili pating dugo nimo ron. Unya for sure, if ever mabdus man gani ka, wa pa gyud nay usa ka buwan. So chances are mag-negative gyud ang titi. Day? Kumusta? Negative ang PT. Oh, see? Ay, lagi ka stress dahil sa imong kagalingon. Anong dahil na? Sa'yo pa masagol kaayo, aron nga makasulti ta nga mabdos ka o dili ba? Ato lang paabuton ko kano sa agyod ang imong mens. Kung madili gani, o din mag-usab tagpiti. Okay, babe. Kadiyot. Sa mani? Ngano mura magbasa ang akong shorts? Oh, dugo? Nalapsan ko? Maunay nakapahibong o nakapabalakan ako at the same time. Kung nga nung gidugo na ko nga dili pa man untahos tong petsa. Og makaingon ko nga sayo ragit kaayo para dugon ko, kay regular manggit ko. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, ngano sayo man kaayo mitungang akong mens? Posible ba nga tungod ni sa kong giinom ato nga pills? Ikaduhang pangutana, wa na ko mo inom og pills karon, pero ang akong mens karon kay gamay na lang kaayo. Dili siya same sa kong regular nga mens sa una. Normal ra ba ni? Dili ra ba ko ang ayang mabalaka ani? Ikatulong pangutana, tinuod ba nga low ra ang chances kung mag-sex mi sa akong partner 2 days after sa akong last nga mens? Unsa magkitieng dapita ang grabe ka fertile ang babay? Ikaw pa to katapusan. Posible ka nga tungod po ni sa stress maong nag-bleeding ko? Dili man gyud mawa sa kong hunahuna gud ang kabalaka nga basin unyag unsa ni? Unsa may angay na kong buhaton? Angayan ba kong magpa-check up o pasagdan na lang nako ni? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Kay.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, mamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga never plan a future with people who don't have a future plan. Aba nga, kung gusto kang buasinso aning kinabuhi ang imong barkadahon katong mga tao nga naapoy parihag intensyon nga ganahan pog mo asinso po gamay. Kay kung imong barkada kada adlaw katong kontento lang maginom-inom lang balina na sa kanto hantod maghapon, awag kay ayo yun. So kung gusto kang masinso aning kinabuhi plano kag mga sa may maka-sulbad ning atong mga problema, makiguban-uban ka sa mga tao nga parehag inunta line of thinking nimo. Kaya ang katong mga tao nga ang naa sa ulo unsaon nga maka-hit sa buwan ng adlaw, masyabo user sa ka. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Kyle. 27 years old, nani siya ay ka-live-in partner, taga Cebu City. Mga basig silingan ni Dr. Omar Arcio sa Talamban. Musta naman rin ka, Mar? O si may Dr. Oscar de Samparado, no? Musta naman kaka? Din sa Cebu City, si Emma Salva. Si Salva ba to? Sa Sambagdos? Musta naman? Daghang kay mamino nato sa Sambagdos. All over Cebu City, no? Mga taga Mabulo, taga si Kuande, si Cora Bacalso. O si Janet Sutis diya sa Dr. Siliona Compound diya sa Lapay Street, Punta Princesa, aning Cebu City, no? Si pare Leo Lauron, musta naman ka pre? O si Roger Aligarbes, musta? Alright, so going back to our sender, si Kai, 27 years old, ito kini sa iyang rigla. Kamot ng gupog ko ani Kai, kung ubigay ni ginuntaan si Doktora Lourdes de los Reyes Atok kuduntaan ni itong pangutano si Doktora Belinda Panyares, no? Doktora Cora Quijano. Tayo itong pangutano na ni. Mga ubigay ni, dagang mga ubigay ni din sa Sugbo, no? Unang pangutana ni Kai, nganong sayo kung sunay siya mag-mins, tungod ba kay nag-pills kina siya, dili irregular ang niyang menstruation. Sumasa nabati nanto ganyan sa drama. Bakuno ang kaning pills, ang purpose ng pills nga contraceptive way man ni siya nga dili magbuntis ang usa ka babae. But ang mga babae nga naginom og pills na ay adverse effect nga makita, unwanted effect or side effect. Unsa may mga unwanted effects aning pills? Kasukaon, or murag giluod nga kasukaon. O niya mag-mood swing ning uban, mag-mood swing, mania o niya mag-depression. Niya mulos ni siya og weight, mag-amenorrhea. Mo na imong gipangutana. Mag-usab-usab ang regla. Sa manay side effects niya na spotting usahay, niya mo enlarge ang imong breast, niya maglabad imong ulo. So mga mga expected nga side effects sa katong naginom og pills. Ayon lang makibulong nga naamo na ning mga munya mo lower ang imong sex drive. Ara ba kay live-in partner may bulong na pero di na kay ko ingon tag ganado kayo, no? Kung munong ba kuno siya og pills, regular ba kuno ang iyang menstruation? Balakan na kuno siya, normal ra ba kuno? Dili gini siya normal ning inani nga mag-usab-usab ang problema po niya ni pananglitan gusto mong magka-baby, maglisod mong tsansa o kano sama ang fertile period, ang ovulation, mao na ang fertile period. Kay dili man regular ang imong menstrual cycle. Dili gud siya 28 days, dili siya 31 days.
na ay inunta problema sa pagtsansa kung kano sa inyong last normal menstrual period. Kung lower ba kuno ang tsansa ngayang ang inunta ang chance nga magkabuntis ang sa kababay kung naay sexual contact mga 2 days after the last normal menstrual period. Kano sa may kuno ang fertile nga period sa babay akong itong dimension during or around the ovulation period. Kung ang cycle sa kababay is 28 days, mga around 14th day kana fertile ang pananaw niya. Kinanglan nga normal sad ang amount of sperm sa imong sex partner. Ha? Kinanglan enough po dang sperm. Usara may out of the so many millions, usara man ang kinanglan nga mo fertilize sa egg cell sa babay para mga magkabuntis, no? Tungod ba pong kuno kaha ni kiniyang ipamati kay stress siya? Of course, anybody under stress, daghang kayong mukuan. Inunta hinungdan, no? Maurid ko na siya, may stress ba siya? Angad ba ko siya modulog doktor? Yes. Kinanglan ko ka modulog doktor kail, no? Naramang ka din sa Cebu City, muduol ka usa ka gynecologist. Kasi sila gid ang mga eksperto, ang mga doctors na mutan-aw nimo kung unsaon nga normal na ang imong regla. Kay dili man ka normal ang imong regla. Simbako lang ha, wa ko mingon naa ka ha, pero usas posibilidad, simbako lang, ipalayo lang, basig naa kay polycystic ovarian syndrome or cyst, no? Sana. Or ang imong nutritional side, basig dili po kay ka inunta well balanced ang imong diet, no? So kinanglan nga para ang kanang mag-bleeding manggod, alarming na kay na siya, ha? Alarming kasi na bleeding ka. Normally mag-bleed man lang ang babae during menstrual period. So I do not think so nga doon na po ka sa menopausal age kay 27 pa man ang imong edad. Sa akong ginahisgutan po pareha ng problema ha, ang katong na ay abnormal nga menstruation na ng mga babae katong magkaduol na ang ilang menopausal age. So, kano sa man nga magkaduol na ang ilang menopausal age? At around late 40s and early 50s with the mean age of 52 years old. Pero ikaw 27 years old pa man ka, layo pa kay kang magmenopausal. So para manormal ang imong pagrigla, sunda tong akong gitambag, you go and see an gynecologist. Kay naman na yung laboratory workup, pwede kag nasa mga pamaagi diha, di vaginal ultrasound or whatever. Baka nabay makuha silang finding, blood chemistry nimo, imong partner sad, kinanglan sad nga mo cooperate para nga happy ang inyong live-in partner. What mo gimension minyo na ba live-in partner, no? Okay? So, inaot nakasabot ka sa kung gi-speaker nimo, okay? Ya sa dinhi sa Cebu City. Ano ni magibugtang imong address basig silingan mo dia ni sabi na diring silingan mo ni mga Gabato family dia nga namaligyag mga buwak dia sa sitio Uwak, Lower Busay. Si Gabud, bagulan kong naila-ila. Thank you very much. Ipangyo ko niyo yung mga buwak. Again, ako si Dr. Rene Obra. Once again, ang inaot lang ko nga nalingaw mo o naamon na kutlong ng pagtulunan. Kami ni Atty. Batan, maningkamot agad mi nga makahatag mi what is expected from us. Dili ko ma-acceptar nga balog ko tanan, maningkamot lang yun. Pero kung i-talk about sakit sa tao, siyempre mas nakaibaw maninyo kay mga doktor man may. Kami mga doctors. Okay, so until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Carmen. Daghang salamat o mayong